What's up mga amigo, mga amigo. So, what's up mga amigo, amiga? Kumusta mo? Kumusta ako? Okay ra pud mo. So, mga amigo, so kumusta ta? For almost ay nako, pila ka adlaw na nilabay wala ako ka-vlog siguro mga amigo. So, mga amigo, amiga, sana bantayan sa thumbnail mga amigo, tips on how to vlog for beginners Bisaya version mga amigo, amiga. So, for almost 1 year na ako sa pag-vlog mga amigo. Daghan kong na-learn o daghan kong mistake ipangbuhat diri sa YouTube live mga amigo. So this is the time na siguro mga amigo gamiga na mutudlo na ko ninyo sa unsaon pag-vlog. So unsay mga tips na buhaton mga amigo gamiga. So mao ta mo yun, along the way di na ta magdugay-dugay. Tip number 1 mga amigo amiga, ayaw pag-vlog sa imong kaugalingon. Kabaw ka nga ano, unsaon pagka-interesado sa mga tao nimo kung di mga artista, di magkaparehasan na nilang mga dagkong mga dagong tao mga amigo. Di ta parehasan ng mga sikat diri sa YouTuber diri sa Pilipinas, kina sila Kong, Wilda Sovich, Alodia o Lloyd Cadena. Anong makasulti mo ko nga di ka mag-vlog sa imong kaugalingon? I mean, di ka mag-vlog sa imong kanimong lifestyle sa imong ginabuhat. Wa na interesado mga tao sa imong mga amigo amiga. Bawo ka. Remember, ayaw pag-vlog sa imong kaugalingon. Ang imong mabuhaton mga tips, just like akong gibuhat karon mga amigo amiga. O na. So, example sa kanang mag-vlog sa imong kaugalingon. Example, na ako diri sa Kubalay, naglingkod ko, na ako'y gikao na pinirito. Uy! Remember, why mo interesado nga munanaw na butang di ka artista para tan-aw nila mga amigo amiga. Muna tip number 1, ayaw pag-vlog sa imuhang kaugalingon. So tip number 2 mga amigo amiga, sa na ko'y kudigugod kay wow mo limtanon ra ba ko. Nagdaog notebook mga amigo amiga. So tip number 2 kay quality content mga amigo amigo. Quality content. Anong kaingon mo kung quality content? There naman ay 2 types ang quality content. Number 1, informative. Dayon, ang number 2, entertainment. Kinanglan kana sila duha mag-uba na sa vlog nimo ginabuhat. Like example, first ni content akong gibuhat karon. Akong content gibuhat karon kay tips on how to vlog for beginners Bisaya version. Entertainment, which is naipakatawa gamay mga amigo amiga. Just like akong gibuhat kaning mga lately na mga videos na akong gibuhat ron na mga pangpatawa dito. So mo na akong sa kuha sa dugay na ako sa YouTube nabantayan mo pa ako nabantayan. Wala ko quality ba na nga good ba na sa mga mananaw dira sa imuha. So akong gibuhat na content karon informative kanang unsaon mo pag-deliver ang imuhang vlog true viewers na imuhang gipalingaw men. Entertaining, just like ang gusulti gipalingaw gyud sa nimo pagpakatawa ang mga jokes gyud sa nimo pag-insert sa mga jokes nimo diri sa video mo na siya mga amigo amiga. So muna tip number 2, informative kailangan informative kayo imuhang ipangsulti ka ng mga info na may ma-learn ang mga viewers dira sa imuha ba. Muna ang tip number 2. So sunod sa tip number 3. So ang tip number 3 kay good story mga amigo amiga. Unsa man ang good story mga amigo amiga? Just like anang example good story. Example na kay paliton dito sa merkado nga isda. So na kay rule na kay mission sa imuhang vlog biho. Example, palit kog isda karon dito sa merkado. Muna yung mission number 1 mo, mapalit kag isda dito sa merkado.
Then sa tunga-tunga sa imong story na ay conflict may tabo. Conflict na example lang, pag adton mo sa merkado, palit kag isda, ang imong gipangita nga isda wala dito sa merkado, imong paliton nga isda. So unsay imong buhaton, mangita kag pamagi, which is ang gitawag na resolution, which is solusyonan nimo ang imong problem. Mangita kag pamagi. So dili man kaingon na ang merkado ra na isda na baligi amin. Ang merkado ra na isda. Daghan pa naglugar nga maligyag isda. Mo nay resolution na masolve nimo ang imong problem sa pag-vlog, which is nindot na ang dagan na sa imong vlog men, which mo na gitawag na good story. Munang tip number 3 mga amigo amiga. So tip number 4 mga amigo amiga, be original. Nganong mang be original mga amigo? Kaya be original, just like an example na mga original kay like nila Takumi Paulo Tomenes. So nganong isulti mo kana nila? So Takumi, sa may nabawan yung Takumi, di ba? More on sila prank bitaw. More on prank sila, di ba? So Takumi, once makadungog na kag Takumi, which is pakatawagin muna, oy pagpakatawa mo na sila. So mga kabuang mo na sila no. Paulo Tomenes. Nganong Paulo Tomenes man? Si Paulo Tomenes as mo'y sikat nga sa vlogger karon dito sa Manila nga kusog siya mag okay shoes. Mo na mailhan nimo nga original siya. Kay si Paulo Tomenes kay okay shoes siya. Ang Takumi prank ang ilang ginabuhat. Nas matag-usa nila na aslay originality na ginabuhat. So ang ako lang wala pa ni original lang ako ang mga amigo amiga. Wala tips lang sa niya tudlo sa inyo ha. Kaya di ko matasikat. Just like I say sa tip number 1 man. So tungod aning video mga amigo, napod ko na learn. So kung nako na learn, napoy mo na learn na ni mga amigo amiga. So nako yung mga YouTuber dra o mga nananaw dra sa kuha karon. Maybe this is the time na kailangan natin magbago na ang buhay. Joke. joke. Undang na sa YouTube di. Dili. So number 5 na tayo mga amigo amiga de. So gitawag ni ang tip number 5 technical. Tip number 1 technical. So tighag YouTuber akong naibawan na ginabuhat ni mga amigo amiga. Ang YouTubers mistake na nila ilang gibuhat siguro ba na so muro ko loko nga wow ani buhaton ni because na ko yung mga kaila or mga YouTuber na gibuhat ni nila ng aning style. So muna tip number 5 technical, kinahanglan nato mo explain na po siguro ano yung style siguro wala ano naganda mo example just like an example cellphone. So sa mga vlogger na gamit lang og cellphone na pang vlog, which is good padayon na kay dira pud ko gikan men nag-vlog. So what I mean sa tip number 5 na technical mga amigo, kinahanglan manggod mag-vlog ka, magtan-aw ka sa lens kay ngano, kay dira man nimo ma-interact ang mga viewers nimo, makita nimo nga concentrate ka na eye to eye nimo sila mga amigo amiga. Una, dili ka mutan-aw diri sa screen, pwede kung dili diri sa lens, diri ka sa lens mutan-aw no. Ba mo say may tabo sa kung sa screen ra ka mutan-aw while ga vlog ka nang ani may tabo So mo ni karon adlaw mga amigo na nakoy lakaw dito dai sa kuan ba kanang padung ko dito sa merkado na ko'y paliton dito nga something tuan kinan ka na dul sa dunggan nagstorya men mga amigo amiga. So sorry sa mga YouTuber na akong mga using mga cellphone dira, sorry kayo kung nasulti ko ni tips mong guni sa abot lagi at my god mga amigo amiga, sorry kayo mga amigo amiga na ko dira nga
cellphone ang gamit ha. Timani na. Ayaw tanaw sa screen kundi sa lens. Wala ang imong viewers nasa screen, nasa lens. Aron maka-interact og sakto mga amigo amiga. So tip number 6 na ta mga amigo. Hapit na. Tip number 7 na din ko to mga amigo. So tips number 6. Unsa may tip number 6? Ang tip number 6 kay kinahanglan istorya ka dili pinahunghong. Kailangan kusog imong tingog men. Just like ang example ng vlog na hinay kayo mo just mawawon basta nga na. Nakoy lakaw dito karon di ko na. Nakasukan di ko sa kong papa karon adlaw di mga ko ba na din nauwo ko kay nakakita na ako bitaw ako lagi kahak kinahanglan mga amigo kinahanglan kusog imong tingog just like ang gibuhat karon kusog ang tingog aron ma-deliver mo sakto ang imong istorya mga amigo kanang buo kay imong istorya ba buo kayo mga amigo gamiga mo na siya mga amigo kusga imong tingog. So sunod tip number 7 last but not the least ang tip number 7 tip number 7 simple lang be confident mga amigo amiga kanang dili ka mawawon mo kay vlog in public or bisag asa pa na lugar mga amigo amiga mo na timan kung gan isud nang gid kanin nas nga pag-vlog diri sa YouTube live mga amigo amiga kinahanglan di naka mauwawon mga amigo amiga kay giso na nimo trabaho mo na ang paghatag nimo pag-entertainment diri sa mga tao mga amigo amiga. So di na ta magdugay mga amigo amiga. So dito ra ko to tip number 7 na to in Bisaya version. So na mga Bisaya dira, it's your time to shine na mga amigo amiga na mag-vlog kung unsa ang mga tips. I hope nakatabang ni na tips karon sa inyo ha mga amigo amiga unsa ang pag-vlog in public or unsa pa na places or sa balay pamangka or unsa man na. Mga sa mga amigo, ug kung wala pa ka naka-subscribe mga amigo amiga, please tabangi ako mga amigo. Need kong subscribers mga amigo amiga. So for almost 1 year na ako mga amigo. Nasabot na ginako kung sa mga mistake na akong ipambuhat diri sa YouTube live mga amigo. So di na ako dugayin mga amigo amiga. Salamat kayo sa pag-uban ani sa akong YouTube, sa akong YouTube, sa akong pagtudlo ninyo tips ani anong adlaw. Daghan pa kog mga tips ako itudlo sa inyo mga amigo. Mo ni atangi mga amigo. O para ma-updated ka, i-subscribe, like ug share na ni mga amigo para ma-share sa uban kay diri sa YouTube dili ta ingon nga kita-kita ra tinabangay ta pataas dili ta tinabangay paubos mga amigo amiga. Ngunit timan kita kits sa sunod nga vlog.